RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Clarin, Bohol. Ang atong matatampo nagdasagan nga Ava. Recorded by X Thunder Gaming. Pero Roy, unsa may nakita nimo nako nga may anak naman ko. Mahal ti ka, Ava. Og dawat na ko kunon sa ka. Kung natagan lang ko ni mong chance, isaan ako ni mo nga di gid ka magmahay. Tinuod ka? O lagi, aron mo tuo ka. Mga tubang ko sa imong nga ginikanan. Aw, kunon sa may desisyon sa among anak, ang daming mo suporta niya. Ako sab, basta hangyo lang nako nimo, ha? Nga panggaa og apil ang iyang anak. Ay kabala ka tito, tita. Panggaon og atimanon nako ang iyang anak. Nga murag yun og tinuod na kong anak. Salamat kung mao ka na. Unya, unsa may plano ninyo ron? Managid unta ko ninyo kung pwede ako na dadon silang aba, uban ako. Pero isaad na ko ninyo, tito. Kung makatigom na unya ko, ako gisang pakaslan. Magkalipay kayo doon kung maunay plano nimo. Hala, sige. Pag ayo-ayo mo og manghinaot mi, nga atimanon mo gyud sila. Salamat ito, tita. Roy, Mahal kayo, tika. mahal sad kayo ti ka, Roy. Unsa? Wa na katunghay sa imong binuwang sakit? O Roy, Kung mo na, may anak na kita, ha? Pero, aron sa pagsiguro, pagpiti una, day. o dong. Dong, positive gyud! Ah! Magdos ko! Yes! May anak na ta! Gabi naman kayo. Pero hangtod karon na. Wa paghihapon mauli si Roy. Asa naman kaning tawhan na? Able, bebe! Aba! Naabot na ay. Oh, nganong karon lang ka? Hoy, ay pangutanag yung una na, ha? Di pa ganit taga-asawa. Nung ay paghilas-hilas niya. Roy? Recorded by X Thunder Gaming. Upay-upay naman din yung blingon, eh. Manglaban ako, bi. Ipanglain una nila ako mga puti sa decolor. Oh. Ang polo nga puti ni Roy? Doon ay lipstick? Oh. Mauman yung kisulog kagabi, eh. Ay, gay! Ano gilabay mo ko ni mo anang polo, ha? Sakita sa kunaw, ha? Nga na ni lipstick, ha? O sa lipstick? Tumag ako! Aday! Hayop ka! Ay, Pagkakagnaw! Suma! Pagkakagnaw! Masakitan ko, ha? Gusto na, ha?
Lagit di ko gusto na! Sama ka! Ayun na kong pailo ba? Day, pasilo ako day ha. Day, I'm sorry. Wa ko magdaom nga mabuhat to ni mo na ako. Please, day. Di na tabag buwagot. Sada ko ni mo nga, di na gito mausap pa. Natinta lang ko. Roy, Day, pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Ay, lahir lagi na mabuhat sa gugman, no? Pasaylog yun, bisag nakaswa na. day. Pero hinoon sad, mas mapiktuhan yun ang mga bata kung magkabuwag magiging gani mo. Mao gani. Pero nga kay ba, basin mag-usap na gidi ay, diba? Unta. Pero kung magsigi na, ay padaw eh. Daghan ka pa makitaan ng lalaki, day. Total, di bitaw mo kasado ang tawhan na. Day, niyaw, nag-grocery ko. Para din sa atong bahay. Uy, kadaghan gud ani. Siyempre, mamawi ko sa akong mga saan mo. Salamat no. Ako ba? Ikaw, basin na kay gustong paliton para sa imong kaugalingon ba? Ha? Kana mga personal ba nga mga butang nga magamit nimo isip babae. Ano niyo? Kaya ta? Oh, kaya ipalit nig mga butang nga para sa imong kaugalingon. Okay? 2,000? Sure ka ani? O lagi. Naunsa. Thank you, Dong. Thank you kaayo. You're welcome, Dad. Unsa, Dong? Madugay kag uli ron? Ore, overtime, igod. Mao ba? O, ay na lang kong pabutas pa ni hapon day ha, kay ani na lang kong mukaon sa opisina. Sige, Dong. Wala ka, day. Pasig yan ang gibuhat, day, araw tabunan ng iyang mga bagong kabuang ruan. Ha? Nga naman yun na ba? Ang uban, manibuhaton, aron di ba ilhan? Hayloon ka ng mga material nga butang. Aron, ingnon nga, wa siya magbinuang nimo. Ako duhay, mamawi siya nimo. Pero di ay, nagimo na sa laing milagro. Dili sa tingali dayo, uy. Di ka masulti na ako, karon. O ikaw mismo, sa imong kawalingon, sa ka magduda. Awa ko pa ni mo, no? Pantay ng lihok ni Roy, oy. Pasig nagbatan sa kabuntag. Sundan ako si Roy ang paingnan ron. Akong siguroon kung sa trabahoan bagit siya mo adto. Oh, Sir Roy, siya ka na may gawas gikan sa usa ka apartment. Nag-unsam na siya diha gikan. Maayo kinilakaw na siya. Adtoon ako, magsusi ko. Onsay ato? Nakita na ko si Roy nga gikan dinhi. Mahimo mangutan akong gikunsa nimo si Roy? Aw, si Roy? Aw, uyab na ko siya. Mag 3 months na mi. Unsa? Aw, kadyot. Asawa ka niya? Oh, asawa ko niya. Mayo kinaabot ka na. Oh, mata pa maliki ka, day. Bakakon kang dako. Oh, usa. Imo na sa kong giilad. Gisundan ti ka ganina. Og dito nahibaw-an ako nga doon na kay karelasyon nga bayot. Oh, ava. Wa pagi ka matagbaw? Una babayo niya karon, bayot na sad? Hangtod ka no sa kamuhunong, Roy! Hangtod ka no sa... Ava, sorry. Nasad? Dili na ko! Gikapoy na ko si mong paglimbong na ko! Pagtagbaw, kay sugod karon, dili na ko musamok ni mo!
Bisag ka nos, ayaw na sa misa mo kasi mo mga anak. Somebody told me you were leaving. Human sa tanan akong pag-agwanta. Mao na tingali to ang pinakaisog na akong gibuhat nga para sa akong kaugalingon. Ang pilion ng akong kaugalingon. Karon, mas focus na ko sa paghatag og kaugmaon para sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Ava nga taga Clarin Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan. Let me be the one. Let me Ang kaagi gibata na doa sa radyo ni Jelly Haka. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Somebody told me